Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sa Liquid Adversus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Sabado og pizza 30 na. Buwan mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga mahilabot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karon nga buntaga mahigala. Governor Pam Bariccuatro ni butyag atol sa iyang unang State of the Province address kung supa nga dunay utang nga 1.1 billion pesos ang Kapitolyo kasagaran ini mga infrastructure projects. Straight to the point. Atol sa iyang supa gidetalye ni Bariccuatro og ang gihulagway niini nga irregularities everywhere og ang kakuwangan sa pagtagad sa healthcare services sa probinsya. Straight to the point. At nagpagtagad mahigala gahapon anindot tong speech mga kaigalaan, State of the Province address ni Governor Pam Bariccuatro mahigala magkapanimbaot sa balahibo. Labi na katong iyang giingon na Indekin o Inday RV katong portion nga unsa to iyang gisulti, ako lang tong paminaw dugang no, ingon siya nga I don't expect you to love me but I expect you to love your constituents. Straight to the point. Niining iyang direksyon mahigala paghatag o pagtagad sa mga hospitals, sa healthcare, mga kaigalaan nga gibiyaan ni Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Iya mga higalang laslasan ang budget sa mga district hospitals. Karon si Bariccuatro mahigala ni hire og daghang mga doctors, mga nurses gideploy na sa mga hospitals. Mao ni ang kalainan kay kato si Gwen lahi mga higala ang iyang direksyon. Suroy-suroy Sugbo, pasigarbo sa Sugbo o doon na pagihapitanan sa Sugbo. Nga gipangtukod ni Governor Gwen Garcia, dito gipamutang tag 6 million pesos ang budget mga kahigalaan sa hapitanan sa Sugbo. Straight to the point. Wa gyud gamit unsa man ang hapitanan sa Sugbo. Alang kuno sa mga turista nga mohapit ngadto. Bisag kinsang turista kita kasuway man ta mosuroy tag laing lugar. Mahimo tang local tourist, madto kag Siargao local tourist ta dito. Madto ta mga higala og Camiguin local tourist ta dito. Madto tag Bohol local tourist ta dito. Mahimo sa tang mga foreign nga mga turista inday kay mga adto tagawa sa nasod. Kasuoy man ta inday adto na to targeted kay nang atong adtuon. Mo adto ta mo bisita ta gusto ta mo tan-aw sa mga lugar nga mga tourist destinations dili ta masig pahoy-pahuway nga hapitanan sa Sugbo. Gamit mga sukid tig paminaw. Kana mga turista pag-abot ni Sugbo ilan ang i-plot daan unsa may imong gusto nga tuon, mga adto kog Uslob, adto ko sa Butanding, paghuman mo adto kog Sumilon Island. Nya paghuman mo tabok ta sa mga Albual. Inana na probida mga sukid tig paminaw. Anong butang-butang pamangyod og kinining hapitanan aron nga magasto ang kwarta kunuhay doon na infrastructure. Gibutyag pa ni Governor Pam Bariccuatro nga doon na pagitukod nga hapitanan kunuhay nga dili gyud mahapitan. Labihan ka sudlunon mga higala nga dito gibutang aron na gito nga picturean indakin completed ang project. Aron lamang gyud nga kunuhay na ay proyekto na implemented, completed. Dili mao ang prioridad mga higala. Mao na karon ang direksyon ni Governor Pam Bariccuatro ang healthcare sa katawhan. Nagkuwang mga higala og mga doctors, mga nurses, mga medical personnel, mga tambal ang ato mga hospitals. Straight to the point. Napo kabukod ang gibutang ni Gwen. Gahapitanan sa Sugbo, hasta mahigalang kamutis gibutangan indekin. Hapitanan sa Puro, sa Tudila, ang kinini ang tanan nga mga lungsod sa kamutis. Doon ay hapitanan sa Sugbo. Unya, ang hospitals kamutis, kumusta man? Straight to the Atong point. hatagag pagtagad rubuntagas tuman-uman usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Muna point. nga miingon siya na nawagan sa board suportarin ni ang atong direksyon karon sa healthcare. Ayaw ko, matod pa ni Governor Pam Bariccuatro, di ko mag-expect ninyo nga mahigugma mo nako. Ayaw.
higugmaa ang inyong mga constituents. Kay kini atong gibuhat dili na para ako, para nila sa atong mga constituents. Straight to the Sa point. inyong mga constituents. Straight to the point. Panindan nato ang provincial board unsaon nila pag-react. Unsa mahigala ilang mga aksyon, ilang mga legislative mga higala nga mga agenda unya. Niining pamahayag mahigala sa atol sa State of the Province address ni Governor Pambari 4. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Mandawi City Lone District Representative Imari Lulipap Uwano Dizon, niklaro nga ang nahugno nga flood control project sa Butuanon River sa habig sa zone Talong Paknaan. Matod pa, giplano, gipunduhan o gi-award niadtong 2019 nga dili pa atol sa iyang termino. Straight to the point. Ni ang atong gipadtuan kagahapon ni Idol Tweety. Pero nakabsan ta sa oras mahigala, no? Tumikan sa kagipot sa panahon manawa na to matiwas. Katong lain na po mahigala nga na hugno, nga riprap mga higala dito sa Butuanon River. Straight to the point. Gibutyag ni Congresswoman Lulipap Uwano Dizon nga matod pa niya kana mahigala nga panahon dili pa iya. Panahon pa na ni Mayor Jonas Cortez. Straight to the point. Yun na itulubagon si Mayor Jonas din kalakiha. Samtang sa Pikas Bahin, DPWH Secretary Manuel Bunuan temporaryong nisuspenso sa application alang sa leave of absence sa mga opisyal sa personnel, mga officials o mga personnel sa ahensya kung ang rason personal. Apan exempted hinoon kung medical reason ang ibutang. Straight to the point. Sama po ni tao na mga higala sama ko ni pasabot ni Bunuan day. Inalan taga DPWH sa why mo leave ron. Saman nga naman nga atubang mo og problema. Why mo leave? Probida kini hitabo may galak kin Secretary Bunuan tinuray lang. Angay matarong na gyud taon Secretary Bunuan kung dunay nahabilin pang garbo nimo no sa imong pagkatao ug dunay pay nahabiling uwaw nimo sa imong pagkatao. Resign na diha. Straight to the point. Ayaw lisod-lisura ang presidente nga sapay mo tangtang nimo. Straight to the point. Og si Bongbong Marcos makita nimong leadership in Dekin. Og tinuod kang leader nga kung kamaog ka mo tanaw i-file out na. Why gamit, ha? Straight to the point. Dili kay 545 billion palpak nga project sa flood control. Okay ka lang? Kung ikaw may Bongbong Marcos ana, ni ay tao manghigala nga mauuntay mong alter ego, ha? Kunya paghuman dunay palpak, dako kay nga pagkapalpak. Ibutang ta lang, granting for the sake of argument nga dili kawatan si Bunuan. Granting for the sake of argument. But under sa doctrine of command responsibility, iyan nga tulubagon. Straight to the point. Nagmagahi yun, nagmagahi yun. Straight to the point. Bisan nahibaw na, doon na mga sinyalis. Ang Malacanang mahigalagi, confirm na ni DPWH Kanhe, Secretary DPWH Singson. Kanhe DPWH Secretary ni Kanhe Presidente Pinoy. Noy Aquino, Kato si Rogelio Singson may gala. Bita-bitahan ni Rogelio Singson panahon ni Pinoy kay way kinawatay daghan. Straight to the point. Doon na gihapon, pero dili ka pariha karon. So gi-offeran na sa Malacanang nga maoy mo puli. Dili mo mibalibad si Singson. Pero kanang pagkabalibad ni Singson malagmit nga ni balibad siya kay di man mo hawa sa Bunuan. Pero mutaga tagantanig pagtagad sa tupawan uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Wa mo sugot nga pabalikon kay kinini ang matod pa niya. Kinini ang di lang sa ako kay buwagan ko sa kong asawa kung iyang bali iya ko nung dawat. Pero malagmit nga di na sa musungang man mainsulto pod mga kaigalan parihagon mo mga engineers. Ridro daan diha, hawa daan diha Bunuan. Para nga pulihan ka. Kaya di may mas tarong-tarong, Straight to the point. Ini mga higalang sekretary ni Pinoy kanito. Purya-buyag kato si Presidente Noy ni Aquino mahigala. Kato yung gitudlo nga DPWH Secretary kung tanaw nimo ang record. Kayo record kinis Bunuan. Straight to the point. Ato ni pagtagad lumutaga sab sa atong uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang usa ka buwan ang bakasyon ni kanhi PNP Chief Nicolas Torre. Babakasyon ng usa gyud mga sukit tig paminaw kay murag medyo di malikayan nga simpre tao man lang sa story. Isa pa man nga ipakita niya siya ang kalig-on pero medyo apektado magigamay. Bisag dako siguro nga apekto. Ona nga dunay usa ka buwan mahigala nga pagbakasyon human siya natangtang sa pagkahipi sa PNP. Straight to the point. Salamat hinon story sa nisuporta kaniya og matod pa dili sa angay nga kaluyan.
kundili ang milyon ka mga tao nga nagbalik-balik na o kabiktima sa mga pagbaha sa nasod. Story may gala, in fairness aniha, medyo kamaoro ginibudag ko, duda ko ini pagka-college ani mahigala. Naapil ni sa kanani ang PNPA nga mga katong boxing team nila day. Naduda sa ko nga gawas nga boksidor ni sa pagka PNPA pa niya, Philippine National Police Academy, murag sito sa ni mahigala propagandist po ni. medyo kamausan siya ba mo, kan ba? Medyo may pagka-propagandist po ni. Boxing, so-called boxing. Pag-abot nila mahigalas propaganda. Mantigom sa propaganda mga kaigalan, o di na mo pugna ni, delikado man, kay kinini ang may mo propaganda. In fact, bisa pagitangtang sa serbisyo story in Dekin, ni adto sa Dilima, nagdag cake. Ikubiran niya po sa media, kay laliman ka na mahigala. Yang gihatag cake dito sa Kongreso si kinini ang Congresswoman Laila de Lima. Unsa ba kay tuyo dito rin? Unsa kay mga katuyuan? Unya mingon ba story nga imong statement sa ayaw sa kay nagkuan pa ko ako pang gi-compose. Pagka thrilling no unsa kay ang buhian nga statement dito rin Dekin? Basin niya hinuon og kananaang i-negotiate sa gyud siya unya. After sa iyang kuan nga ayaw lang sa patakang sulti din kay basig mga kay matod pa niya nag-compose pa ko sa akong thoughts. Basin niya gini-compose sa thoughts mahigalag doon na ipangyaw-yaw ni unya nga doon na sa mga sekretong nahibaw-an unya. Mabulabog niya tanan hinuon ning kalakihan. Asin pa mga higala og maam-aman pa nila si Tore. O pero ikaw may Tore, kamaumang ka, bright boy masag ka, kasabot sa ka nga, og humani mo din dili mo hawa Tore sa may mahitabo, o magpaugat di mo hawa, ang 4-star general niya mahigala naa magpabili niya, Sa ato pa mahigala si Lieutenant General Nartatis magpabilin nga OIC. Malimited ang gahom, o magsamok-samok sa diha mga kailan nga naman maglingkod-lingkod ng story. Mga story, sige lang, basa-basa lang kung newspaper dire. Muhawa siya mahigala, yes ang banaon nga unsa man ning imong hatag nga kanana ang posisyon. Dako ning posisyon o rolog-olog. Kini uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa